Rato na kita ang bugas taon. Oh. Ang tag 60 nahimo ng 56. 56 na ang tag 60. Humot ni, humot. Hindi ka na mag-English. Wow. Dasal mo nila eh. Absent. Okay. Rato na. Rato ng bugas. Where are you from? Asal mo nila eh. I'm from Mercado Market. Dai, asal mo ni? Ay, unicorn. Mo ni siya kani? Kana? Oh, mana? Mo ni siya gluto, may nagluto. Maya ni. Ha? Maya ni. Bot-bot kay ka Kaya lang ko. kan magbugas. Bungkag. Bungkag. Maya lagi na. Inig-kilis mo yelo. Nga naman to. Bungkag. Eh, magkaroon. Uwilo. Tayo na ako magmilan. Ilang day? 10 kilo ya. Duha to, no. Ano ba niya duha? At para pulo. 3-2-5. Yan. 3-2-5 man. Sa pilihan sa day. Ilagay. Tulog 5. Bila man. 8 kilo ano ya, duha. Taro mapilang kilo ni? 8. Ya duha ka. 8 di kay 3. Matay. Ano lagi? Dua re. Dong. Duha. Ako may boto ni nun. Naunsa day ka. Unsa? Ako na matanong mga kilo. Naunsa.